Nila, anjug naman siguro to. Kanang nay, mahal man to bayad. 50,000. Nga naman ko na basta pa dong na operahan. Nang daga-daga lang pigas to. Hi guys! Masok lang na yung tanan. Ako rapad ni si Tirburst. May dara ko sa bahay hapon. Si Puzo. Kay kuan. Dili ka rapad og na sige gawas bitaw. Unsa kanang nay daghay mga tawo makahinagbo unsa nay mga sakit ba matakdan si bako. Dili ka ba dyan yung sakit kasing unsa matakdan na sa baglaing sakit din ako. Nagpasalamat dahil ko sa tanang nagmahal na ho. Sa tanan pod nga ning hatag ko kanang nay financial. Salamat kaadyo ninyo. Hinaat man ta nga tagaan pa mo og daghang grasya sa Ginoo. Unsa kuan dagas nay napadapay kuan nangutana nga ang sa kuno ang sakit kasi la kahibaw. Ang sakit severe rheumatic heart disease. Di pa nis July na hibawan. Unsa napo ko epilepsy. Kanang epilepsy dugay na ni. Namal pinangutana. Unsa kuan lagi. Maloy ra lagi Ginoo. Kanang nay isa lang denggan dagang mga pagampo nga maadyo ra ning ang kasing-kasing. Denggan lagi gahang mga pagampo o katupang uban nga mga nagampo para sa ang kaaduhan. Denggan ra lagi sa Ginoo. Maadyo ra ning ang sakit sa kasing-kasing. Kay erong kuan. Babalik na ko sa normal ba nga askil. Kay karon man good nga nakuha sakit sa kasing-kasing. Dali na ko akapudzon. Pasalamat pagos Ginoo kay nabenta bagang pamati karon kanang di na ko hangaten kay gahapon nag baklay may gahapon dito mas kanang nay botanical garden kaloy sa Ginoo wala ka sa ko gihangat basin og kanang nay niudyon ko sa tambaw nga giresita na bag-o may warfarin para to siya karang nay agang dugo bitaw mo labnaw. Unsa sakad nga nag-inom ko lang to nabenta pag pamati wala ko gihangat. Unsa kuha naman daghay bawal na ko mukaarog kanang nay mga green leafy vegetables kamugay ganasing ana basta mga green di ko na pwede nga pagiingon dito nang utara mo ko sa bawal ug mo ako magpa tudi ko balik na pud kuan Philippine Heart Center unsa halagang giampo nga kuan major ang taog kanang nay inig tudi ko na ag resulta ra tuog kanang nay wala problema sa kasing-kasing ba kanang nay nauli ang ragkalit kay gidigag das Ginoo nga mapagampo nga mamilagruhan ang tani nga ang sakit major ang tani og kalit ba basin day og kanang nay maadyo galit kay di ba guys sa ang mga last nga vlog das ni Agi katong nay unang abot na sa heart center kay dito mo kus kanang nay private nagta-check up pagpa-check up na sa private giina nagadyo ko sa doktor nga operahan lagi as soon as possible kuan nagang kaimtang severe na ba unsa ag way ra jud kuno nga mabenta agang pamati nga di na ko hangaten, di na ko dali kapuzon. Agoy ra jud ko no surgery. Maging sa doktor. Unsa wa mining balik sa private. Kay wa pa mi daghang kwarta. Kinahanglan man og kanang nay maadto ka sa private. Magdadya kag daghang kwarta kay di man ka asikasuhon og wa kay daghang kwarta. Maunang wa pa miniwalag sa private. Nagpasikan opinion na pug ko dito mi sa public heart center lagi hapon pero sa public unsa to gi kuan ko dito gi asikaso na lagi ko
Last nang adto gikuan ko dugo katong nay PTPA mo to. Unja. O karaman pod kuno ag resulta kay nakuha man dito. Unja. Ugma na pod ag tuloy ko. Wala ginang giapos sa Ginoo nga. Waran ta nay problema ni kasing-kasing basin ang tagkuan ra ni. Plima ra dito ning seksek ba nga na. Basta rek plima ra. Unja, maazo na ko. Kay kuan. Gimingaw na jud ko sa buhol, kauligan ako. Gimingaw na ko nilas na nagtatay lagi, nila Florami, tanan dito. Gimingaw na jud ko sa buhol, kauligan ako. Unja, mo nang gyapon sa Ginoo jud nga. Ugma magang today ko. Maazo lagi ang taog kanang nay mamilagruhan nga inig kuas ang kasing-kasing wala dito yung problema. Mano dyan na. Agi nagis doktor lagi nga opera radyo ko na pagi nga mong pintahagang kaintang. Nja, ang saon man nga pobre uya mo taman ng taon mi. Nja, wa pa may kwartang dako. Ay kabayad lagi na ng opera. Nja, kuan man pud kanang nay bisan pa og kanang nay kwarta. Nja og kanang maoperahan na katay nga na. Nja, Ginoo ra man gadyo pinagbuot. Nja, og may Ginoo nga. Kuhaon na nga na, kuhaon. Di wala sa tayo na mahimo. Kay pagbuot na mas Ginoo. Nja, og wala kay kwarta. Nja, pareha na ho. Amin nagrahan po sa Ginoo. May Ginoo nga. Kanis koan diri. Hani nga adyo huning isang kasing-kasing. Nga. Di maadyo ko. Mao lagi nang kitang tanan nga ipangwati sa lawas nga na. Atong isalig sa Ginoo magampo ta. Nga. Kuan maulian. Kay Ginoo ra man sinabuot sa tanan. Aga-agang vlog karon guys. Puro ra ding ani istorya. Kay gibawalan mo ko sa doktor ug magkuan. Lihat-lihat nga na magtrabaho, magsagibo nga na sa parang mga trabaho gibawalan ko sa doktor. Mo nang magkuan sa ramon ta karon guys, istorya. Nga. Hinaat pod nga di mo mapulan magtanaw sa ang naong. Nga. Kanay hapang gihangdo ninyo nga kanay tanaw lang pa nang ang pahinumdum. Bisa naghang vlog nga ni ra, istorya ra. Kay ijawat na lang pod sunod buwan. Nakoy tigumpod nga mamasus ginagmay. Maka-provide ko sa ang pagpa-doktor lagi. Nja aja lang pa nito tawag pahinumdum guys. Kay naara ba jud puy ubang pahinumdum nga kuan tagas ba. Aja lang pa nito laktaw kay dakang tabang na jud anak kanang nay di mo mulakaw sa pahinumdum. Nja kuan guys kanang nay shout out day ko ni honest taxi driver. Katong bitang naghatod ng maris na agi guys. Nagpa-check up Miss Philippine Heart Center. Wa mi ni ja pangadyo og kuan pamasahi. Diha sang adlaw ning text na pud si Janaho. Nangunta na si og kanang nay kanang sa economy mo balik sa Heart Center kay ija economy asun doon. Batan dito sa kaadyo guys si Kuya honest taxi driver. Umapuhon ato na pud Miss Philippine Heart Center. Magkita na pud mi sa katong nay badge. Nga arang ka Maldiwan. Pero sa ganyan naman to siya kaya basig gidugo to siya or sa ba basig gibuwag ag uyab mo nang nagminaldita. Mo nang pasagdan ra. Ara jang giampo karon nay sa Ginoo nga. Maulian natin ning ang kasing-kasing. Sa nabitahan pagang pamati ron ni noon. Wa na ko gihangat. Nja. Nabentaha dagang pamati. Di pareha katong nay bago kong abot sa Manila nga. Sige jud ko hangat kanunay. Nja, luodon na tugang naong mura jud ko ana. Kano jahan gud ka ato. Di karon nabentaha. Basin day kuan.
Naadyo na niya kasing-kasing lagi. Bahibawan rin ni pohon. Inighamas to di ko ugma. Ang resulta, di pa pwede nga makuha na dun. Sa papod kasi mana, ang sa makuha ang karang nai. To di ko. Maunang ugma pohon siguro. Basig mo at to sa amin Antipolo. Kay, bidha mo pa rito sa Antipolo. Kay, kuan ba karang nai presko. Mura rapod kag naas kuan, probinsya. Presko lagi dito hangin, bukid. Lamig dito at Tambadan. Maunang dito sa amin. Dala sa Terobiria. Kaligo ko singot. Kay Ate Ruby may kuan dari. runner. Runner. Arak abti ka sa Ate Ruby dyan, may tigluto. Sadyo digamo para makakaan kong sadyo. Las oras na siya ang pakanan. Kay Garaba dyan sa ate dyan, aradyan ka maasikaso. kananahan sa trapuhan mo, mata ko bisag gabi hindi ka kahara sa lidiun. Yung kamot ang ipaadyon, mga silpo ng panguhaon. So mga nga kapinangganahan din siya guys. Lagi ampo lagi guys nga naglubi ko ana mawa na din sa sakit. Mo magmilagro na. Magmilagro na din sa sakit guys. Muli ano lagi ni. Muli ano ni. Naada pa sige pangutana na kung ala pang atibagun. Ingon siya nga. Ngano kunong wa pa kuno ko na operahan. Kuan man. Di man jud ingon og kanang nay nakasakit sa kasing-kasing. Nga na, check up ka nakasakit. Di man jud ingon nga operahan na karon ditso. Di man. Kay check upon pa man ka. Tadawon pa man ang imong mga kalawasan nga na. Napay mga laboratory. Ila pang tanawon. Di jud nga operahan dajon. Unsa? Labi na pud sa ang kahimtang nga kuan na ako'y laing sakit na ako'y epilepsy. Mao nang napay mga laboratory. Kato lang nay gikan sa buhol nga kuan resulta. Ang doktor sa Tagbilaran mo pud siya niingon nga parehan ko sa Manila para operahan na ditso. Isang gaingon posible nga maoperahan unsa. Pag-work up. Work up ako no nga na lagi. Mao nang gihimo na karon. Work up na. Dares kuan heart center. Gikuan ako work up na kay katong una nang adto didto. Katong PTP. PTP mao naman to una. Unsa. Ikaduha nang tuloy ko. Diyan pa kuno ibang mga taste diha. Baon sa pagsunod ja. Maayo naman ta pagkuan no anay sunod. Lasa lang tanang tuloy ko. Mulay Ginoo ba nga ma-okay na niya kasing-kasing. Basig lasa lang tuloy ko. Di na ko makuan laboratory sa patong uban. Ang juga naman siguro to. Kanang nay mahal man to bayad. 50K ko no. 50,000. Nga naman ko na basta pa dong na operahan. Mo nang daka-daka lang pigas to. Lisod gadud magkasakit. Kay grabe. Gastos kwarta. Mao nang bahala na ang taog kaan. Way kwarta. Basta kay wala namang sakit o karaman ng way kwarta. Basta kay wala namang sakit. Kaysa may sakit, daw pag gadud kwarta. Parang sira. Lisod ka azo ning kuan sa kasing-kasing kay daka-daka gasto. Ah naman ning dawatan kay basig mo order pa ang kapalaran nga ingani. Unsa? Kuan ra ni kanang may pagsuway. Kay sa una mo kong panahon ara kong kamanunuway. Sa una grabe jud kong kamanunuway. Ara kong ka negative sa nga tanan. Sa una negative ko kaazo. Kintahay na may mga problema. Gamay kong problema hay nga na. Muin akong hikag ko. Di na kaya hikag ko nga na. Maitig ko sa Ate Ali. Si Ate Ali sa una. Maitig na din siya sa anahe. Kay, kung na mga problema, muhilak naman ko dito. Nandiyan mo kung higag ko si Iko. Nga anak ko na dyan. Nga ako sa una. Grabe dyan ang negative sa una. Gamay ang problema, hilak. May maghikag. Mula sa kubuang sa una, grabe kong negative. Maadyo ka rin kaya na otro na. Di na ko negative. Na. Okay ra po na ni. Kaya isa mo ay kuan ang kapalaran. Nandiyan. Kaya bawa mo ko nga kuan lagi. Adyon las ginuuning ang bati karon. Adyon rin ang kasing-kasing. Inig tuloy ko na ho. Wala lagi ni problema. Okay ra lagi ni. Ang result talaga dito. Clear na lagi to nga. Hanggang kasing-kasing. Wala ni daot. Okay na. Mula ra lagi ginuo na ho. Parang kaulit ako sa buhol. Ora to guys. Ang vlog karon. Nga na ra kasad. Istorya rag kuan. Bisa gansa.
Unsa ako karang nay. Mahanso lang po rin guys nga ato lang po rin lakawin ang pahinumdum. Tanawa lang po rin kay idawa talawan makatagom po kong mamisos. Grabing salamat sa tarang nagmahal. Ang naghana dito ka ato nga nagmahal lang. Unsa. Amping mo kanon na asa mo karon. Unsa. Kung battery lagi ni steel reverse, maulian lagi rin kasing-kasing, maadjura lagi rin. Amping mo, mag-asa mo karon. Dengan salamat sa suporta, labi na katong mga ningsen na ug kanang nay financial lagi, ninghatag po daris ko ang Gcash. Grabe salamat kag adto ninyo, di na mo na matag sa tagsa. Kay naghana, kay bawa na mo ugin sa mo, basta salamat kay adto ninyo tanan, salamat. Tagaan mo daghang grasya sa Ginoo. Amping mo karon na, ug asa mo karon. I love you nung tanan. Bye-bye.